Maayong adlaw mga bata. Ang atong hisgutan karon mahitungod sa pangtawo nga pulingan o sa Ingles, personal pronouns. Unsa ang pantawo nga pulingan? Pantawo nga pulingan ang mga pulong nga gamiton hulip o puli sa ngalan sa tawo. Adunay tulo ka matang sa pulingan nga panawo. Unang panawo o first person, ikaduhang panawo o second person, ug ikatulong panawo o third person sa Ingles. Sa unang panawo o first person sa Ingles, ang atong gamiton mao ang ako o kami. Ang ako gamiton kun ang nagsulti mao ang nagbuhat. Pananglitan, ako ang nanglimpyo sa amuang balay. Ako usa ka Pilipino. Ang kami gamiton kun daghan o labaw sa usa ang nagbuhat ug nagsulti. Pananglitan, kami ang naghatod sa mga regalo. Nanayaw kami sa entablado. Sa ikaduhang panawo o second person sa Ingles, atong gamiton ang ikaw o kamo. Ang ikaw gamiton kun ang nagsulti gasangpit sa usa ka tawo nga kaistorya niya. Pananglitan, ikaw ang akong suod nga higala. Di ba ikaw man ang anak ni Don Michael? Ang kamo gamiton kun sobra sa usa o daghan ang kaistorya sa nagsulti. Pananglitan, kamo ang akong mga higala. Kamo ang nanglimpyo sa eskwelahan. Sa ikatulong panawo o third person sa Ingles, ang gamiton kay siya o sila. Ang siya gamiton kun ang gihulagway isa lamang ka tawo. Pananglitan, siya ang inilang mang-aawit sa Cebu. Siya ang akong classmate. Ang sila gamiton kun ang gihulagway duha o daghan. Pananglitan, sila ang akong mga igsuon. Sila ang naglabay sa basura. Karon mga bata, nahibaluan na nato kung unsa ang pulingan nga panawo. Nakakatun na pud kita mahitungod sa tulo ka matang sa pulingan na panawo. Ang unang panawo, ikaduhang panawo, ug ikatulong panawo. Ari na kita sa buluhaton. Pahimangno, pangitaa ang mga pulingan nga panawo nga gigamit sa kapahayag. Ninyahi ang mga pulingan nga panawo nga gigamit. Una, naghulat sila og sakyanan. Ikaduha, ikaw ba katong nangita og unggoy? Ikatulo, ako si Victor. Ikaupat, dugay kami manguli. Ikalima, mahadlok siya og agila. Humana ba kamo mga bata? Sige, atong i-check. Una, naghulat sila og sakyanan. Sila.
Ikatulong, panawo. Ikaduha, ikaw ba ang nangita og unggoy? Ikaw. Ikaduhang, panawo. Ikatulo, ako si Victor. Ako. Unang, panawo. Kaupat, dugay kami manguli. Kami. Unang, panawo. Kalima, mahadlok siya og agila. Siya. Ikaduhang, panawo. Maayong mga bata, nakakatun na kamo mahitungod sa pantawo na hulingan o sa Ingles, personal pronouns. Magtuon pa kamo mga bata, haron daghan pa kamong makatunan. Salamat!